Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya Nonay B. Ang mupambit na usab kaninyo sa mahinungdanong butang, ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Salmo kapitulo 107 bersikulo 19 nga nagkanayon. Unya sila naninggit ngadto sa Ginoo diha sa ilang kasamok ug siya nagaluwas kanila gikan sa ilang kalisdanan. Usa ka panahon sa kasakit mao ang panahon sa kasamok ug usa ka tukma nga panahon alang sa pagampo. Ug pinaagi nini ang mga tao gidala sa trono sa grasya kung nagpaubo sila sa ilalom sa gamhanan nga kamot sa Dios aron mangita alang sa kapayan. Si Hezekiah sa iyang kasakit nagampo sa Ginoo apan si Asa mananambal mao iyang gipangita ug dili ang Ginoo. Kini masabtan sa ingon nga nagkumbinser sa ilang kabuang. Nagdala sa usa ka pagbati sa sala ug katalagman. Ug busa magtuaw kita sa Ginoo alang sa iyang malinaon nga kaluoy ug nagahatag og pasaylo sa iyang grasya. Salamat ug maayong adlaw.